Jeremiah chapter 26, verse number 8. Jeremiah chapter 26, verse number 8. Kung nanasa amen? Tanang maningdog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Jeremiah chapter 26 and verse number 8. Actually, two verses, 8 ug 9. Jeremiah 26, verse 8 and 9. Now it came to pass, when Jeremiah had made an end of speaking, all that the Lord had commanded him to speak unto all the people. Kinsa nagsugo kaniya ang Ginoo, that the priests and the prophets and all the people took him, saying, Thou shalt surely die. Why hast thou prophesied in the name of the Lord, saying, This house shall be like Shiloh? Shiloh, kana ang original lugar di gibutang ang tabernacle sa dihang tao sa Israel bago pa ni sulod sa Canaan. Ilang gipaymutang ang tabernacle dito sa Shiloh, dito sa north nga dapit. Then later, si Solomon nagtukod sa templo dito sa Jerusalem o gibalhin even before that, actually, David had moved the Ark of the Covenant. So Shiloh was the original place of the tabernacle. Dayon sa dihang ang Assyrians nagatake sa northern kingdom of Israel, they destroyed Shiloh. So God is saying here, this house shall be like Shiloh. Ang templo may samat gayud sa Shiloh, maguba gayud. So that's what this is talking about. Why hast thou prophesied in the name of the Lord, saying, This house shall be like Shiloh, and this city shall be desolate, without an inhabitant? And all the people were gathered against Jeremiah in the house of the Lord. Just a side note. Kinsa nakasabot gayud sa pulong desolate? Kung dili ka maglanta sa Bisaya, kinsa nakasabot gayud sa pulong desolate? Now, I'll be very honest. I am a native English speaker, but I only learned the true meaning of desolate when I started reading the Bible in Visayan. The word desolate means walay tao. Right here is another illustration of God giving us a definition of a word in the verse. Shall be desolate, without an inhabitant. See, we think of desolate as destroyed, but it means gibiyaan. Desolate. So in the Visayan Bible, you translate gibiyaan. I didn't know that. I just read it as, destroyed, naguba, nalaglag. But it actually means wala na'y tao, wala na'y inhabitant. So kung ang tao, desolate na, nagmingaw siya, gibiyaan siya sa tanan. Kung mahimong siya. But anyway, just an interesting thought there. God defines the word desolate right there in the middle of the verse. Let's read that in Visayan. Jeremiah 26 and verse 8. Karon, kini nahitabo sa diha nga si Jeremiah nakahimo sa pagtapos sa pagsulti sa tanan nga ang Ginoo misugo kaniya sa pagsulti ngadto sa tibuok katawhan. Nga ang mga pari o ang mga propeta, ang religyoso nga mga pangulo, ang mga pari o mga propeta, o ang tibok katawhan, midakop kaniya nga nagiingon, ikaw sa siguro mamatay. Ngano nga ikaw, may propesya, diha sa ngalan sa Ginoo, nga nagiingon, kini nga balay mahisama sa Shiloh, o kini nga syudad mahimong biniyaan, nga walay usa ka lumulupyo. O ang tanan katawhan, natigong batok ni Jeremiah, diha sa balay sa Ginoo. Nanako pungutana, kinsa mihatag ni Jeremiah sa iyang mensahe? Ang Diyos mismo. Ug unsang resulta? Sila ganan mo patay kaniya. Tell my message this afternoon. Real preaching has never been popular. Ang tinuod nga pagwali sa pulong sa Diyos, wala gayud popular nining kalibutana. Wicked people have always hated preaching. Real preaching has never been popular. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help me to help our people? Lord, a little bit of a focus adjuster, just a reminder of who we are and why we are the way we are. Lord, I pray, God, you'd fill me with your spirit, empower me, help me to help our church, help me to open our eyes to truth. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Dagang tuig ang milabay. Anak kami ni Ma'am Ruth ug among mga anak sa USCA Supporting Church dito sa US. Mibot mi dito sa Sabado sa hapon ug
Niya ng gabi, nanihapon mi uban sa pastor kayang pamilya dito sa ilang balay. Para na ako, nainumdum ko sa pastor, gikan sa last time nakabisit mi sa yung church. So, para na ako, siya usa ka, stricto kaayo nga pastor. Ang klase sa tao nga dalit-dalit, malimbongan, ni bisang kinsa. You know, he just had those eyes, you know what I'm talking about? Nag-feel ka, he could look right through you. Nakasabot gayud siya sa imong gihuno-huna. Kana nga klase sa tao. We'd say in English, he had a piercing gaze. Dalik gayud niya makuha kung unsay mong tinuod katuyuan bisan nagsulay ka nagtago niya na. I mean, that's just the way you felt when you talked to him. In Paranako, stricto gyud siya diya sa pag-lead sa yung church. And kaya ka na ako nakitaan sa una. Pero niya nga gabi, human sa panihapon, samtang nagistoryahan ay miabot mi sa hilisgutan sa lain-lain sa lain-lain paagi sa pagwali. Ako nagingong kaniya, ako nagatugi hapon nga ang Diyos naggamit pa sa old-fashioned maisugang nga pagwali aron muusob sa mga kinabuhi sa tao. Kana akong gituhan. Sa akong hunahuna, sa magayud siya kana ako niya ng area kay para nako isog siya. Not mean, I'm not talking about angry. I understand, gigaman ang pulong isog nga masuko. But you understand, ay dakong diferensya sa kasuko o kaisog sa pagwali. Para nako, siyang priyog na ko. Pusa na tingala gayud ko. Sa diyang nakadungog ko sa iyang tubag. Now you gotta understand, gischedule ko magwali sa sunod buntag sa iyang church. Ug iyang gisulti ako, oo, pero naay mga tao karong nga dili nagganahan niya nga klase sa pagwali. Natingala gyud ko. And dagpadayon siya. He said, kung mamula na ang nawong sa magawali, o magsinggir, o maglukso-lukso siya, na yung mga tao karong nga dalig ganahan niya nga winalihan. Na ako musulti yung palang ka, wala ko na hinumdum, giyon sa nako pagtubag kaniya, nawala gyud gikan sa akong memory. Pero wala gayud ko nalimo sa yung ginasulti, kana ako niya nga gabi. Nanay mga tao karong nga dalig ganahan niya nga paagi sa pagwali. Sa sunod adlaw, sa dihang miabot mi sa yung church, mas natingala ko nga mukita nga na siya 4 o 5 kalain tao nga nag-lead sa congregational singing. Now, you're not thinking of the right church. It's a different church. Beth remembers a church that happened as well, but you were only 4 years old at this time. 6 basing. Bisan si Ma'am Ruth, wala na inumdum niya. Ako nagpainumdum niya. Though we've been to 2 or 3 churches that do that. Nakamong tanan nakasabot, daghang church, ang unang butang nga mausob sa ilang church, mang paagi nga sila mag-lead sa song lady. Dari sa atong church, 1 na lang. Pero kung magdugang-dugang na ay usadere, nag-awa sila sa mga kalibutan hong nga churches nga na ay rock and roll diya sa ilang church. Kanayang giawatan. And so ang unang lakang sa pag-usob, usahay, not always, is that you start seeing the multiple song leaders because that's the style of the worldly churches. O sila nagsulay nag-awa niya nga klase sa church o kana nga klase sa church nag-awa sa paagi sa kalibutan. Na ay praise and worship team, kana nag-awa sa, they start calling it praise band, and kana nag-awa lang sa mga band sa kalibutan. Walay diferensya. The whole phrase, contemporary Christian music, that does not mean contemporary in the sense of written in our time. The phrase contemporary means gihimo sa atong panahon karon. There's nothing wrong with music that is written now. I mean, I wrote 2 songs last month. So kung sala ang contemporary Christian music, sala akong songs. But that phrase contemporary Christian music means magsulay sila mag-awa sa music sa panahon karon. So that is what it means. That's all contemporary Christian music is. Ang mga Kristohanon, magsulay mo gamit sa kalibutan nga music o magdugang lang sa mga pulong kabay ni Jesus. CCM, contemporary Christian music. The first step is often you'll start seeing multiple song leaders. Any church I've seen that in, sa pipila ka tuig na change gayudi lang music, ang pastor wala na nagwali kabayan sa sala. Anytime I've seen that, and I saw that in his church that day. Og natingala ko, nalibog ko, wala ko nakasabot. Kaya nga naman ikaw maghimo niini. Karon nakasabot na ko.
Bisan wala pa siya nagsugod o usob sa ilang music standards o kung magsulod ka sa iyang church, sama ra gyapon ang ilang dress standards, pareho ang ilang music. Wala pa siya nagsugod o usob sa ilang mga standards. Pero nag-usob naman siya sa iyang winalihan. O kana nag-abri na sa pultahan nga sa mga kausbanan diha sa tanan laing area sa iyang church. Wala ko nakabisita sa iyang church suka niya nga adlaw. Prangka, huno-huna ko sila nag-support tagyapon kanamo. Apan para na ako, kana 9 years ka pain milabay. Murag ang tanan na usob na gayud karon. Kung musulod ko sa iyang church karon, mag-expect ko nga lahi na gyud ang tanan. Because why? Tungod nagsugod siya sa proseso sa pag-usob. The process of change. Mahimong kalibutanhon sulod sa church. Kato ngayang ginasulti kanako niya ng adlawa, mao ang usa sa pinaka-common nga alibay nga gamiton sa mga pastor nga nagsugod og dawa sa kalibutanhong mga paagi diha sa ilang simbahan. Daghan ang mga bata nga magwali akong edad, akong mga higala, ang akong mga kawan sa Bible school nga nagdawa na sa kalibutanhong nga huno-huna nga dili na ka makatukod sa kasimbahan nining panahona kung maisugon kang muwali batok sa sala. You need to be more gentle. You can't preach against sin. Dagan ang mga pastor, I've heard pastors say this. Dagan ang pastor magsulti nini. Nagatugi hapon ko sa tanan mga butang nga gituhan ni Dr. Jack Hiles ug Dr. Lee Robertson ug uban pang old-fashioned magwali. Akong doktrina sama ra gihapon sa ilaha. Pero kung ako muwali man sama gayud kanila, wala na'y tao mo simba sa akong church. Kanang gihuno-huno sa dagang pastor karon. Sila mo lantaw sa pagwali sama sa ako o sila naghuno-huna. Kung ako maghimo niya na, tanan akong member mo biya na. Pagkadaghan sa problema niya na nga pamahayag, niya na nga paagis paghuno-huna, kung magwali ko nga maisugon batok sa sala akong mga membro mo biya. Say, Pastor Mike, what's wrong with that thinking? Unsay problema? Ako'y duwa ka rason karon hapon. Number 1, ang Diyos wala gayud nagsugo sa iyang mga magwali nga mopapuno sa iyang iglesia. Iyang gisugo kanila nga mohatod sa iyang mensahe. Ang kauswagan sa us ka magwali, dili pagasukdan, pinaagi sa kadaghan sa tigpaminaw sa mensahe. Apan hinuon, pinaagi sa pagkamatinumanon sa iyang paghatod sa mensahe. God didn't send me here to build a church. He sent me here to deliver the message to people who want to hear it. Kung ang tao dali ganahan maminaw, kanang ilang decision, ako mawali ragyapon sa priyong mensahe. Ang book dali mausob, ang mamagwali dali angay nga mausob. Ma-change ang culture, ang pulong sa Diyos dili. Nga naman ang magwali magusob sa ilang mensahe. Nga naman ang magwali magusob sa ilang winalihan. Madali na ko magsingge kay basinay tao masuko. A true man of God never allows the response of the people to change the message or the way He delivers it. Ang tinuod tao sa Diyos, dili gayon mo tugo nga ang response sa mga tao mag-usob sa iyang mensahe o sa paagi nga siya mo hatod niya ng mensahe. Turn to Ezekiel chapter 2 verse 6. Ezekiel chapter 2 verse 6. What I'm trying to say today is, kini nga alibay, well, lahi ang panahon karon, ang tao dili nagganahan sa pagwali. Listen to me very carefully. Wicked people have never liked preaching. Ang kalibutan o ang kalibutanhon wala gayud ganahan sa pagwali sama sa atwa dere. Sila ra nga ganahan mahimong matarong, ganahan niini nga klase sa pagwali. O kanang klase sa tao nga ako nagtingwa alang sa akong church.
I want people who love God and want to follow God, not people who want to pretend to follow God. Ezekiel chapter 2, verse 6. Ezekiel chapter 2, verse 6. And thou, son of man, be not afraid of them, neither be afraid of their words. Though briars and thorns be with thee, and thou dost dwell among scorpions, be not afraid of their words, nor be dismayed at their looks, though they be a rebellious house. O ikaw, anak sa tao, ayaw pagkahadlok kanila, ni pagkahadlok sa ilang mga pulong, bisan ng mga sampinit o mga tunok mag-uban kanimo, o ikaw nagpuyo diya sa mga tanga, ayaw pagkahadlok sa ilang mga pulong. Nag-story siya diri kabayan, nagkumpara siya sa ilang batasan nga to sa mga kabalo mo sa pulong tanga, scorpions. Mga tanga, nagkumpara ang Diyos diri nagkumpara sa batasan sa tao, nagpalibot ni Ezekiel nga to sa mga tanga. They're dangerous, they hurt people. Bisan tinud nga maot yun ilang batasan, ayaw pagkahadlok sa ilang mga pulong, ni makuyawan sa ilang mga barog. Bisan sila usa ka masukihon nga balay. Ako magkasulti nimo sa rason sa kadaghang nga mga magawali nining panahon nga nag-usob na sa ilang mensahe ug sa ilang paagi nga mohatod sa mensahe. Sila nahadlok sa ilang mga tigpaminaw. O tungod mga pastor na hadlok, ang mensahe sa Diyos dili ihatod. O ang tao dili makahimo sa saktong decision kay wala sila nakado sa kamatuoran kay nahadlok ang pastor. Nay mga pastor maghunahuna, Pastor Mike, kung ako unta magwali sa makanimo, mawala na ang tanan na tong mga membro dere, wala na ko'y tao walihan. Kana dili ang mga pulong sa pagtuo, kana man ang mga pulong sa kahadlok. Wala sila nagsulay motukod sa mga Kristohanon, nagsulay sila motukod sa usa ka iglesia. And Jesus said, I will build my church. The pastor's job is to deliver the message, not try to make worldly Christians feel comfortable so they come back. Tanaw ang sunod verse. Did I have you guys turn? I had you turn, right? Look at verse 7. We just read verse 6. Look at verse 7. And thou shalt speak my words unto them, whether they will hear or whether they will forbear, for they are most rebellious. O ikaw, musulti sa akong mga pulong, nga to kanila, kung sila maminaw o kung sila magpugong. Kay sila ang pinaka masukihon. Ang Diyos miingon, Ezekiel, ikaw magwali sa akong mensahe kung sila maminaw o dili. Ang ilang pagpaminaw, ang ilang response sa katapusan sa mensahe, wala ilabot sa imong pagwali. Just give the message. Pagwali sa mensahe nga akong gihatag nimo. Ang ilang buhaton sa katapusan, kana wala abot sa imong winalihan. Preach. The preacher's job is to preach. Preach! Preach! That's what we need in the pitan. Kailangan natin sa mga magwali. Dali pa igong nga naay uska maisugong nga Amerikano dere nga magwali sa pulong sa Diyos. Kailangan natin sa mga Bisaya nga magwali sa pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos, ang Diyos mihatan na to sa mga men of God diri sa atong church, atong nagisugod na nga mag-train kanila diha sa pag-alagad sa Ginoo. You young men, you listen to me. Don't ever allow fear to control your message. Ayaw tugot ang gahadlok sa katawhan nga magpugong sa imong mensahe. Preach! Diyos nagiyon kung sila maminaw, pagwali sa pulong. Pero kung dili, pagwali ragyapon. Pagwali ragyapon. Kung naay mga tao, ang mga tao karon nga musulti, lahi nga tong panahon karon. Dali na ta makawali batok sa sala sama sa mga tao sa ngaging panahon kay ang mga tao di ganahan, di sila mo simba. Wala sila nakasabot sa mga sayop niya nga hunahuna, pagi sa hunahuna. Number one, ang Diyos wala nagsugo ng magawali nga mo papuno sa church. Ang Diyos nagsugo sa magawali mo hatod sa mensahe. But number two, and this is really the message tonight,
Ang tinuod nga pagwali sa pulong sa Dios, wala gayud gidawa nining daotang kalibutana. Preaching has never been popular. So kini nga idea nga, mas lusod karon kayong tao dali ganahan. Ang tao dali ganahan diya sa panahon ni Jeremiah. Ang tao dali ganahan diya sa panahon ni Noah. Ang tao dali ganahan sa pagwali diya sa panahon ni Isaiah, o John the Baptist, o Elijah, o Elisha. The wicked world has never loved preachers. Gentlemen, kamo nga gitawag nga mawali sa pulong sa Dios, welcome to the fraternity of the hated. You preach the word, people aren't going to like you. You will have some church members, the faithful ones who come every week, they will love you. Pero naay ubang nga nagdumot kanimo. Mubiya sa imong church, magapil sa laing church, ug magsaway kanimo hangtod mamatay ka. Welcome to life. Preach the book. Pagwali ra gyapon, ayaw kabalaka kabahin sa mga tao magsaway. Siya ang muhukam kanato sa katapusan. I'm saying today, preaching has never been popular. I'm not talking about being mean. I'm talking about standing for right. Barog para sa pagkamatarong, kung popular o kung dili. And I've never seen a time when righteousness was popular. I've seen a time when dancing was popular, but never righteousness. Nakita na ko ang panahon nga popular kaayo ang kalibutan nga music, pero dili pagkamatarong. Popular kaayong kahugawan o lingaw-lingaw, pag-inom o tanan lain. Pero ang pagkamatarong, what yun popular diri sa kalibutan? Preach anyway. Pagwali ragyapon. Ang mga tao nga mag-istorya niya nga paagi. Pwede karon na mga tao di ganahan. Nagasulay sila nga magpakarong ingno nga masayon ang pagwali sa pulong sa Diyos sa miyaging panahon. Last time I checked, nobody recently in Dapitan has killed the preacher. Pero sa atong story karon sila nagsulay mo patay ni Jeremiah. Real preaching has never been popular. Sukad sa panahon ni Noah, hangtod si Kristo namatay sa cross, hangtod karon kining daotang galibutana ug ang mga Kristohano nga naisama kanila nagdumo sa tanang nga nagwali patok sa ilang daotang sala. Dili ta mausob. I don't care what other churches do. I don't care about the rock and roll churches. Wakoy pakik, kabahin sa ilang huno-huna, kabahin nato, dili ta mausob diri kay magmanubag ko kaniya. Kung kana ang klase sa church nga ikaw ganahan, nakasasaktong lugar. Dili kini ang klase sa church nga ang pastor magsulay maghimo nimo nga comfortable kay kana dali mo tabang kanimo. Sa atong teksto karon si Jeremiah nagwala niya nga gayod nga gisugo sa Ginoo ug unsa man ang response sa katawhan. Maglantaw ta balik Jeremiah 26 verse 8. Jeremiah 26 verse 8. Jeremiah 26 verse 8. Kunana say amen. Now it came to pass when Jeremiah had made an end of speaking all that the Lord had commanded him to speak unto all the people. May sugon si Jeremiah, dalit-dalit mahadlok, that the priests and the prophets and all the people took him, saying, Thou shalt surely die. Karon kini na itabo sa diya nga si Jeremiah nakahimo sa pagtapos sa pagsulti sa tanang nga ang Ginoo misugo kaniya sa pagsulti ngadto sa tibok katawhan. Nga mga pari o mga propeta o ang tibok katawhan midakop kaniya nga nagiingon, ikaw, sa siguro, mamatay. He did exactly what God told him to do. Ug ang iyang mga tigpaminaw ganahang mo patay kaniya. Welcome to the ministry. I'm simply trying to say today, real preaching has never been popular. May I just point out, they didn't nail Jesus to the cross because he was careful to never offend anybody. Remember, nainumdum mo sa story, basing dili. Si Kristo nag-story sa mga Pharisees, dayon nagbiya sila, yung mga disciples nagdul kaniya ng utana. Jesus, kabalo ba ka nga? Na-offend gayud ang mga Pharisees na, what's the word? I forget the word for offend, not pandol, the other form. Least napasilo? Is that the word? Napasilo means offended, nasuko na.
Kabalo ba ka nga ang mga Pharisees na napasilok gayod? Unsay tubag ni Kristo. Oh, ako mo pahalit mag-sorry ko kanila. No, iyang gisulti, sila ang mga buta nga naggiya sa mga buta. Blind leaders of the blind. Bahala sila. That was Jesus' answer. That's not meanness, that's not nastiness. Sometimes you have to stand. You meet Pastor Mike outside the pulpit, I will be nice to everybody. Pero diri sa akong church, mubarog ko. Muwali ko sa tibuok message sa Diyos kay kanana itong kinahanglan dere. Truth always offends someone. Always. You cannot preach everything in this book without somebody getting mad. Dili mahimo ang pagwali sa tanan. Gawas, ano na say? Gawas kung naitaw masuko, something like that. Somebody's gonna get mad. Tungod kung magwali ka sa tanan, naitaw nga maigo. Busa, kini nga alibay. Well, naay mga tao karon nga, dili ganahan niya nga klase sa pagwali. Sorry, kanat maong alibay lang sa mga talawan. Pastors who are more worried about pleasing their people than pleasing their Savior. I'm simply saying today, listen, don't believe this lie. Well, it's different now. No, it's not. Real preaching has never been popular. But it's a great life if God calls you. Nindot gyud ang kinabuhi sa magwali. Oy, lusod kayo. Oh, pero di ko magbaylo sa kinabuhi sa pagwali para sa bisan ng lain. I'd rather preach than be the president. I'd rather be God's messenger. Ang magwali nga mohatod sa mensahe sa Diyos kaysa ambassador nga maghatod sa mensahe sa president. I work for God. Dali mapuli. So he said that can't be replaced. Well, I substitute para niyana. I'm saying today, listen to me. I know the arguments of worldly Christians. Pastor Mike, dali ka makatukod sa church. Kung kanunay magwali ka kabayan sa tanan sala sa syudad. I mean, Pastor Mike, magwali ka kabayan sa pagsayaw. Magwali ka kabayan sa pag-inom. Magwali ka kabayan sa mga babae, mag-slacks. Magwali ka kabayan sa mga bayot o mga tamboy. Pastor Mike, magwali ka kabayan sa tanan. Well, ang tao magbiya sa imong church. Mao ba? Mao ba? Sa akong nakita na ipipili ka tao nga ganahan ka mukaton sa kamatuoran. O sila ang gipili nako. Kamo ang gipili nako. There is a Truth Baptist Church, mudawat ta ni bisang kinsa nga buot mudawat sa pagwali sa pulong sa Dios. We'll love you, we'll help you, and we'll help you grow. But we're not going to change the way we preach. Dili mausubang pagwali. Kana ang paagi, kana ang method, pamaagi sa Dios sa pag-usob sa kinabuhi. Kung naay kabaguhan sa imong kinabuhi, kana dali ang resulta sa akong pagkagwapo. Bisan na kanadali magtabang. Watch me now. Kung kanadali ang resulta sa imong mahigala, sa fellowship, kanang resulta sa pagwali. Kanang resulta sa gahom sa pulong sa Diyos. Kini nga, Pastor, dali a special. I just have the book. By the way, you have the same book. Kumong mga batano na pareho nga Diyos, pareho nga balang Espiritu, pareho nga Biblia, you can preach with God's power. Kung buot ka, maglimpyo sa imong kinabuhi, sama sa atong gitulo sa Sunday school last week or 2 weeks nilabay, kung buot ka, magtugo ang Diyos, mag-change ka nimo, you can have God's power in your preaching. Magkikita ka sa mga kinabuhi nga babago, pinagi sa imong pagwali. Nainong ba ka mo sa story ni Jehoshaphat? Si Jehoshaphat, uskamayo nga hari nga naghunong-hunang nga okay naman nga maghimo sa alliance sa dautang King Ahab. Ug siya may kuyog niadto dito sa dapit ni King Ahab, nagandam sila nga magkuyog aron makiguba sa
common enemy. Who was the enemy? Was it the Edomites? Nawala na ko sa akong memory. It's not important. But they had a common enemy. They said, maghiusa mi tungunay. Sa yung pulong common enemy. We have a common enemy, so we can join together. Listen to me very carefully. That is not a good way to choose your friends. Don't choose your friends based on your enemies. Choose your friends based on their character and their beliefs. But Jehoshaphat, ganahan siya nga sila mga tana sa Ginoo kung mayo ang idea nga makiguba mo ato ni. It wasn't them. It was Syria, wasn't it? Syria, because Ahab died in the battle. Namatay, and that was Syria, I believe. I don't think it was Edom. It was another story with Elisha where they went to Edom, if I recall correctly, or they joined with. I don't remember. Nalimot ko. Dili importante. Stop arguing with me. All right. Go with me to 1 Kings chapter 22. Let's look at the story. I should have read the entire story earlier, but I forgot. I was kind of in a hurry. 1 Kings 22, verse 7. Though now I'm quite certain it was Syria, because that's where Ahab got wounded and died. Go up to Ramoth Gilead. That's Syria. 1 Kings 22, verse 7. 1 Kings 22, verse 7. Nay 400 prophets kaping nga nagwali nga to ni Ahab nagingon ato na lang nga to sa guba ang Ginoo mo panalangin kanimo kamo ang madawgon diya sa guba. Pero si Jehoshaphat nakulba pa kay silang tanan dili tinuod nga propeta. 1 Kings 22 verse 7. Kunana say amen. And Jehoshaphat said, is there not here a prophet of the Lord, that's Jehovah Ginoo, besides that we might inquire of him? And the king of Israel said unto Jehoshaphat, there is yet one man, Micaiah, the son of Imlah, by whom we may inquire of the Lord. But I hate him, for he doth not prophesy good concerning me, but evil. And Jehoshaphat said, let not the king say so. Pardon me as I change my batteries. Ug si Jehoshaphat miingon, wala na ba lain dinhi nga propeta sa Ginoo? Aron kita makahimo sa pagpangutana gikan kaniya. Ang hari sa Israel miingon nga to ni Jehoshaphat, aduna pa usa ka tawo nga si Micaiah, ang lalaki na anak ni Imla, pinagi sa kang kinsa kita mahimong mangutana sa Ginoo. Apan ako nagdumot kaniya. Kay siya wala nagapropesiya og maayo mahitungod kanako apan dawtan. Ug si Jehoshaphat miingon, ayaw pagpasultiha ang hari sa ingon. Uminaw na ko karon. Kung ikaw matinumanong magwali niini nga libro, sigurado na yung mga tao nga magdumot kanimo. I'm not saying you should try. I'm not saying you should do it on purpose, but it's gonna happen. Si Jesus nagingon, ako ray mubasa John 15:18, if the world hates you, you know that it hated me before it hated you. Kung ang kalibutan magdumot kanimo, kamo nahibalo nga kini midumot na kanako sa wala pa kini midumot kanimo. Ang kalibutan o ang kalibutanhon sukat sa sinugdanan kanunay nagdumot sa tinuod mga propeta sa Dios. It's always been that way. It's always been that way. It's funny. Worldly Christians get more angry at preachers like me than unsaved wicked people. Ang tagiya sa bar, dali siya, what siya ipakik, kabayan sa Baptist pastor. Pero ang kalibutan hong mga Kristohano nga magsimba diya sa ka rock and roll church, mag-ana-ana para ni Jesus. Oh, they hate preachers like me. Oh, nagdumo sila sa mga tao sa manako. Say, Pastor Mike, doesn't that bother you? Nope, wako kailan nila. I know that woman right there respects me. I know my kids respect me. And I know my church is willing to follow. I don't care what anybody else thinks. And most importantly, my God knows I'm doing my best to follow Him. Turn with me to Luke chapter 6, verse 26. I want to show you something.
I think what I'm doing tonight is I'm just trying to remind our church there's a reason for the way the pastor preaches. It's not because I hate people and I am angry. Dali ka ng rason. Maisog ko pero dali masuko. Luke chapter 6 verse 26. Luke chapter 6. Luke chapter 6 verse 26. Kung nana say amen. Woe unto you when all men shall speak well of you, for so did their fathers to the false prophets. Kaalautan nganha kaninyo sa diha ngang tanan tao musulti og maayo mahitungod kaninyo. Kay sa ingon ang gibuha sa ilang mga amahan ngadto sa mini peke dili tinuod nga mga propeta. Listen to me now. If everyone loves you, something is wrong with your preaching. That's what Jesus said. Ang ilhana nga uska magwali mao ang mini nga propeta. Mao ang fact nga ang tanan tao na guba pa niya. If you preach the Bible, wicked people will hate you. Kung naay mga kalibutanhong Kristohanon diya sa ka church, o dili gayud sila maigo sa pagwali sa ilang pastor, naay problema. Wala siya nagwali sa tibok pulong sa Diyos kung walay tao maigo. Kung ang tao maglingaw-lingaw sa tanan kahimuot sa kalibutan sa tibok simana, tayon mo sulod sa church o comfortably kaayo, naay problema. Kana nga pastor wala nagwali sa tibok Biblia. Kung naay mga kalibutan nga Kristohanan nga musulti, naay gugma ko sa kong pastor. Kanun ay mapanalangin ko sa iyang mga mensahe. Kana nga pastor wala nagwali sa tibok Biblia. Kay bisan ang pinaka mayo nga Kristohanon, usahay dili komportable samtang sa pagwali sa uska preacher nga napuno sa balang espiritu sa Dios. Si Pastor Mike, usahay maigo ko sa imong pagwali. Salamat sa Ginoo, imong pastor nagsunod sa Ginoo. And then just in case you're wondering, wa ko'y plano mausob. Di karon, dili sunod simana, dili sa 50 years, dili sa 1,000 years kung napakodere. God's word doesn't change, so neither should the preaching of it. Ang pulong sa Diyos dili mausob, busa ang pagwali sa pulong sa Diyos dili angay nga mausob. Cultures change, but that's because cultures are created by people and people are wicked. Well, sa among culture dali, kung dali mag-uyon sa Biblia, kinahanglan usbon. Pastor Mike, wala ka nakasabot sa Filipino nga culture. Well, number one, yes I do. And number two, sa dihang magwali ko dito sa US, ang akong pagwali dali uyon sa culture sa US. I was a children's pastor in the Black American part of the US. Say, Pastor Mike, what did you preach about the most? Rap music. Because nahigugma gayud sila sa rap music diha sa black community. So what did I preach about? Rap music. One day nagwali ko, naibatanon, nagsulod sa among junior church. I forget his name. He wasn't a elementary, but we let him in. He's a little bit of a troublemaker, but he respected me. I can't remember his name. But anyway, nagwali ko kabayan sa rap music. Just sama sa akong pagwali today. Pastor Mike hasn't changed in 20 years. Hopefully I've grown a little, but I haven't changed. Nagwali ko kabayan sa rap music. And something nagwali ko. Nag-ana siya. Ganaan siya magtubag na ko. Nagpataas ang kamot. And I walked over here and I stopped in front of him. And I paused. Kaya naghula. Unsay mong gihunahuna? And he said, rap music ain't the only bad music.
Kana dali ang, how do you say that? That's not the only bad rap. Ang rap music dali ang is not the only bad music. Kana dali ang, I don't know how to say that. Dili lang kana ang daotang nga music. Napailain. I said, I know that, but that's the kind of wicked music you listen to. Kana ang klase sa daotang music nga imong gipaminaw. My preaching is always going against the culture. It doesn't matter if I move to India, my preaching would go against the culture. Because Bible culture doesn't agree with man's culture. Turn with me to Acts chapter 20, verse 26. Acts chapter 20, verse 26. Acts chapter 20, verse 26. Kunana, say amen? Wherefore I take you to record this day that I am pure from the blood of all men. For I have not shunned to declare unto you all the counsel of God. That means ang tibok kamatuoran sa Diyos. Ang tibok kamatuoran sa Biblia. Bisaya, tungod ni ini, ako nagkuha kaninyo sa pagpamatuod ni ining adlaw nga ako putli gikan sa dugo sa tanang mga tao. Kay ako wala magdumili sa pagpahayag nganha kaninyo sa tibuok nga laraw sa Dios. Listen very carefully. Ang pastor nga dili mo wali sa tibuok pulong sa Dios na anay dugo diha sa iyang kamot. That's what God said to Ezekiel in chapter 3 and 33. He says, kung dili ka maghatod sa akong mensahe o ang mga tao malaglag, ikaw ang akong basolon. Mga preachers, paminaw na ko ron. You're learning, you're growing. Listen to me. I don't expect my preacher boys to preach the same way I do. Kay lain-lain ang personality. Uban ninyo, kung magsulay ka, mag-awa sa akong winalihan, sa akong kaisog, sa akong pag-ana, murag peke. O murag mag-abusar ka. Kay dali ka na ang imong gift. But listen to me. You better preach the same message bisan lahi ang paagi. You can be like Mom Ruth's dad. Makatindog quietly. Sulti kung ikaw maghimo niya na dautan ka. Kanang batasan ni Brother Christensen. Lantaw ang Biblia. Makitaan ba? Oh, dautan ka. I am not saying copy my style. Now, we need some preachers like me in Visayan. We need a few. Dali daghan. Kung daghan gyud basi mabuto gyud ang tibok tapitan. I ko sure. Honestly, I don't think we really have that kind of preacher yet where God has called one of our young men who's got the same fire. We need a few of those. Now, I've got some suspicions, some up-and-comings. Nagbantay ko ni Caleb. Be careful of the quiet ones. This pastor used to be very quiet. Something happened. I don't know what. Nabuak akong utok. Beth said, nabuak akong utok. I'm not dealing with personality. I'm dealing with the message. The message is the same no matter what the personality of the messenger. Gentlemen, ayaw kalibog. And by the way, members pud. Because I know how the devil works. Kung magsugod ka og lantaw sa laing Christians, diya sa Facebook, sa YouTube, sila magawa, oh, mas importante nga kita mahigugma. I don't want to hurt people with my preaching. I want to encourage. Unsay pulo sa pag-encourage sa tao kung dautang yapon siya? Padayon na lang ka, diha sa imong kadautan. Ang Diyos na iguman ni mo gyapon. Magubag yapon nilang kinabuhi. O kung magubag ang kinabuhi sa membro, ang pastor ang basolon kung wala siya nag-warn nila. I'm gonna tell you one thing right now. It's possible that usahay
Can I say, sobra kaisog ko? Can I say that? Basin, na chance nga usahay, sobra kaisog ko. Basin. But I decided a long time ago, di ko moado sa langit nga naidugo sa akong kamot. So kung magubo ang imong kinabuhi, kanadalit maitabo kung tungod wala ko nag-warn nimo. I will take my chances. Kung mubod ko sa langit, si Jesus nagingon, Mike, sobra ka isog ka, kabayan sa pagkamatarong. I mean, really, do you really think that's gonna happen? Murag dili. But I'll take my chances. Something you'll take my chances. Is that nangahas ko? Take my chances? Yeah, that's nangahas ko. Take a risk. If I can use a gambling term, is it posta? When you gamble, Gillette, what's the word you use? Posta? Huh? Postahanay. Si Brother Michael. Sorry kayo, Gillette. Nalimot ko. Unsay staff. Magingana. Nalimot ko. Oh, mga membro, nagtulong mo. Si Brother Michael nangutana ni Jacob Ugureño. Unsay pulong? Oh, kana. Yeah. I've just decided mag-post ako sa tanan sa pagwali. I'll take a chance. Kung sobra usahay, mas mayo kaysa kulang. Ang tao kinahanglan i-warn. Di ko gana naidugo sa akong kamot. Isaiah 30 verse 9. One more will be done. Isaiah 30 verse 9. Or maybe two more or four. Isaiah 30 verse 9. Maybe 10. Kung kamo mag-smile, murag dili. Isaiah 30 verse 9. Naidako nga benepisyo sa akong kaugalingon church dere. Usay, nagwali ko dito sa US, na mga tao mag-ingana kanako. Walay tao maghimo niya na diri kay kamu kabalo kana magpalungtad gayon ang mensahe hangtod sa kantoran. Isaiah 30 verse 9. Isaiah 30 verse 9. That this is a rebellious people, nagsumpa gikan sa verse 8, pero magsugod ta diretso verse 9. That this is a rebellious people, lying children that will not hear the law of the Lord, which say to the seers, see not. A seer is another word for a prophet. And to the prophets, prophesy not unto us right things, speak unto us smooth things. Prophesy deceits. Nga kini, uska rebelde hong katawhan, baka kung mga anak nga dili maminaw sa balawod sa Ginoo, nga nagiingon nga to sa mga magtatanaw, ayaw pagtanaw. Ug nga to sa mga propeta, ayaw pagpropesiya nga hikanamo og saktong mga butang, sulti nga hikanamo og ulog-ulog nga mga butang, pagpropesiya og mga limbong. Kung naitaw nga ganahan niya nga klase sa magwali, naidaghang sa internet. Brothers and sisters, mga igsoon, ang Diyos dali dahong nga mabago ka, nahigugma siya kanimo just like you are. Prophesy unto us smooth things. Pero walay kabaguhan ni Ana. Sa kinampangutana, ganahan ba ka nga ang Diyos magpabago kanimo? Kana ba imong tinguha? Kung kana man, kini ang church para nimo. Kung mangita ka sa church ng pastor, makasabot ko sa imong mga naandan kahit lusog kayo ang Diyos nakasabot. Kanadali mahitabo diri. Para na ako mas lamig ang kamatayon kaysa pagpausog. I believe the book. And you know what I love? God has given me a church that believe the book. I'm not preaching tonight to change attitudes because I don't feel, wala ko nag-feel bisan unsa nga pakigbatok sa akong pagwali. I don't feel that at all.
I'm preaching just to remind us there's a reason. Say, well, Pastor Mike, nga naman magsinggit, because that's who God called me to be. And by the way, I just asked Mom Ruth to look it up. I'm not going to ask her now. I real quick looked during the offering. We looked it up just to check. Did you know God commanded some of his prophets to shout? Isaiah 58:1, cry aloud, spare not, ayaw pagpugong, sing it! Show my people their sin. Why are rock concerts and discos so loud? Because volume breaks down your defenses. Kung tao mo sulod sa church nga kahit sa kasing-kasing, ang Diyos mo gamit sa kadako sa tingog sa pag-break sa iyang kagahit sa kasing-kasing. That's exactly what the devil does at the disco. It breaks your defenses against sin. Preaching against sin, the loud volume breaks the defenses against righteousness. Did you know God had to teach Ezekiel how to preach? God told Ezekiel, when you preach, show passion, clap your hands. Now why would he said, smite on your thigh. And that sound kind of like your pastor, hey, paminaw ako. God said, hey, Ezekiel, gahit kayong kasing-kasing sa tao nagpaminaw nimo, kinahanglan ka maisog. We need preachers like that. Not everybody, but we need a few. We need a few. Kung Diyos mo tawag nimo magwali sama sa mong pastor, ayaw paglayas kikanyana. If God's called you to preach, be a preacher. Stand. Para kaninyo nga wala kitaw nga mawali. Keep your mind right. Preaching is God's way, not man's way. It doesn't make sense to man. Para sa tao, ang pagwali, buwang. That's what Paul said in 1 Corinthians chapter 1. Ang pagkabuang sa pagwali. Para sa kalibutan, buang ang pagwali. Nga naman ang tao mo sulod, mamina sa pagsinggit, ay magluhod diri. Kaya ang Diyos maglihog, pinagi sa pagwali. Keep our attitude right towards preaching. Kana ang galamiton sa Diyos sa pagbago sa atong kinabuhi. Tugon na mga ulo, piyong mata.